Inita. May lag na ipagkaon sa payag, bay. Naram din akong manghod rin. Tulog-tulog. May lag na ipagkaon diri ba? Na, wa pag yun. Nagsige ram kag katugla, wa man ka nagluto. Uya, talaga ka. Naa mali ka. Ngano wa man ka nagluto dire? Ya, manguli man meron niya. Kailangan sa balay ang pagkaon. Ang ulat to kay Papa. Ang hagbas. Hagbas. Pati tubig, wait tubig dire. Kabuso ito ko. Ya, amo na kagakan niya. Ay sus, oy, sige kag pangutana, murag kag korek. Kabuso ang tubig to ko. Uya. Uy, nahihinog ka payas. Baon hindi. Bintaha, nanay kapayas, mabawas-bawasan ang gutom ni kuya. Eh, papa oh. Duyang papa, nangagbas, bisan init na kayo. Na ako kuya nito, nagduyan-duyan na. Kana yung hida-hida dira, tabang paunta siya kay papa, dali lang ta mahuman ang trabaho ni papa. Ay, kay papa na lang ako nihatag, kasi kay kuya wala trabaho. Ako pa dyan pakabuan niyo, hita siya sa kumata na nihubag. Di ni pwede mainitan. Tawagon ko na si papa, be. Pa! Uy, nak! Amang ka! Mangabok mo tubig pa, alis sa dire pa, mag-snacks ta. Hindi na kagkabayas. Naswerte mo na ko eh. Baby, naunta kay sutong sa kayo. Nak, ano nagkabo maganak na wa man ka na ko gisugo. Layo ra jud kay mo sa imong kuya ba? Mangabok ko pa, gisugo ko ng kuya kay giuhaw siya. Grabe jud ni katapulan nimong kuya ba. Wa sa kita sa imong mata niya di na pwede mainitan. Gani pa, gadalaan gala ko sa kapayas kay nagyaw-yaw ko tong ganihan kay wala din lungag. Tanan lang kaon na ni pa para makarelax po ka. Abi nak mi, ingon ta nak. Ako kanay imong kuya nak, may tabang pa na ganina ako nahuman ba. Gani pa no, nagyaw-yaw ko tong ganihan kay wala din lungag. Sige lang nak, kay binlan na to imong kuya ni nak. Sige, nato to imong kuya nak, pero pinangga ta mo nak. Pa, kabalo ka pa unsang pangarap dili lang sa akong sarili. Ha? Ingon dili lang sa imong sarili lin. Unsa di ay? Gusto na ko pa makaahon ta sa kalisod. Nah, tama gyud na nak. Pero ay napagunhonan amo nak eh. Tiguang na mi nak. Dili pa, kung unsa akong maabot, usa mong pabenepisyo. Ay salamat kay nak, Diyos ko bi. Pa, dali na na pa kay dali ra bi akong gisugo ni kuya. O sige sige sige. Manin ako nak. Kabalo ka nak, unsa ba ang gusto nak? Mawala ang sa kalibutan. Gusto na ko dili mo makalisod. Pa, dako kayo kalipay na ikaw akong naamahan. Salamat nak. Kuan pa ka nak? Dili na pa. Eh, kadugay ba itong bata? Eh, tawagon ako, be. Ilen! Uya, padong na ko. Tawag na kasi mo kuya din. O, dananan na ito. Kakaon mo kuya. Kulay ka buana. Init kayo.